May ngadlaw mga igsuon, higala ug amigo di ni Kristo Jesus, karong adlaw magahiskot kita og kontrobersyal kaayo ug labi kaayo ka importante na ato jung masabtan. Ako kining gipanguluhan, The Spiritual Anatomy of Apostasy. Sa Binisaya na hubad, ang spiritual nga anatomy sa apostasya. Sa tibuok kalibutan, ang Kristyanismo kuno na reliyon, ang numero 1 na reliyon sa tibuok kalibutan na anaay 2.6 billion ka mga membro. Gisurdan kini sa Islam, kaning mga Muslim, na naay 1.8 billion ka mga miyembro. Murag nindot kayo pamanawon nga anaa sa 2.6 billion ang Kristohanon sa kalibutan. Apan mga igsuon paminaw, sulod aning 2.6 bilyones, pila kaha ang tinud-anay na Kristohanon? Wala ko kabalo. Apan kung ako imong pasultihon sa banabana, anaara siguro sa 5% ang matuod na Kristohanon. Sa ato pa, pertira jud kagamay. Nganong nakasulti ko niana, kay kadaghan lang mga tao na nagtawag silang kagalingon na Kristohanon, apan sa pagkatinuod wala nagalakaw sa matuod na tudlo sa Biblia. Unsay pasabot, Kristohanon kutob lamang sa baba. Usata mo padayon, pahinumdum lang katong karon pa lang nakadungog sa kong wali. Inyo ning matanaw o ma-review ang akong sermon dito sa akong YouTube channel, ubos sa ngalan Myles7, MYLC7. O daghan pa mong makita nako ng mga video dito. Apan kadtong nagasunod sa kong wali karon, diri sa inyong simbahan, ayaw lang mo pag-una, ulata ipasalida diri sa inyong simbahan. Una sa tanan, sabto nato ni unsay pasabot sa apostasy. Sa Greek, apostasya gihapon. Nagpasabot ni sa tinuyo nga pagtalikod. Pamitaw mo ha? Tinuyo nga pagtalikod, pagrebilde o pagbiya sa pagtuo. Dili lamang kini pagduha-duha o spirituhanong pakigbisog. Kini usa ka mahuna-hunaon nga pagsalikway gayud sa kamatuuran nga sa makausa gidawat. Kini mga igsuon kaning apostasya lalumni nga pastoral o doktrinal na kabalaka sa daghan mga Kristohanon. Talamak na ni kaning apostasya sa perti kadaghan ng mga kabatanunan sa daghang mga simbahan. Ang nibiya sa ilang pagtuo, busa kinahanglan gayud na istoryahon nato ni og maayo. Nganong ato man jud ning tun-an, total, wala man tay labot niya ni. Mga Kristohanon man ta, dili man ta kinahanglan magtuo niini, mao ba? Tagaan ta mo og example ha. Nay usa ka amahan na ni sugilon mahitungod siyang anak nagadako sa simbahan. Perti ka aktibo na bata apil sa tanan aktibidade sa simbahan. Numero 1 sa Bible quiz o memorization. Dili lamang sa simbahan kundi sa tibuok estado. So one of the state in America, very proud kayo ang amahan. Sa dihang nidako na ang bata og nagkalis na, naglahi na ang bata para muskwila. Layo na sa ilang balay. Pipila ka bulan ni ana nitawag ng bata siyang amahan og nisigwilon pa. Mubiya na ko sa kong pagkakristohanon kay akong naibawan na dili di ay ni tinuod ang Kristyanismo ug akong nasabtan sa akong professor na nagtublo kanamo. Pang! Nahugno ang kasing-kasing siyang amahan. Ug bisag unsa niya kumbinsi dili gayud maminaw ang iyang anak. Unsay nahitabo? Sa usa ka bata na labihan kay aktibo, nakadaog na og Bible quiz ug dili lamang sa simbahan kung dili sa tibuok estado. Unsay nahitabo? Kabalo mo unsa? Daghang hinungdan. Pero ang usa sa hinungdan kay wala tudluy sa amahan na ang Kristyanismo dili lamang ang pagkaaktibo o kahadaghan na ibawan mahitungod sa Biblia, kung dili kailabaka ni Kristo. Christianity is not about head knowledge alone, but heart knowledge. It's not about head knowledge alone, but heart knowledge. Dili lang kutob sa panghuna-huna na kabalo, kung dili nakabalo ka
ni Kristo sa imong kasing-kasing. Unsay diferensya sa duha? Ang head knowledge puro lamang kahibalo mahitungod kang Kristo. Ang heart knowledge kay kahibalo ka dili lamang kutob sa imong ulo, kung dili naa kay relasyon diha kaniya. Mas lalom ang imong pagkaila kaniya kay anaa kay relasyon. Mura bag kintahay ni bisita ka sa White House diri sa Amerika, unya mamugos di kag sulod sa White House, gipugnan ka sa Secret Service kani mga bantay sa presidente na wala ko nay makasulod sa White House. Kaila ko ni Trump, maayo imong gipakita ang imong ID dayon sulti ka adopted ko ni Trump, anak ko niya sa gawas. Pangutana, pasudlon ka. Bahala pa kag muhilak, dili jud ka pasudlon nganuman. Walay nakaila nimo na anak ka ni Trump. Kintahay lang sa dihang naghilak ka, nay usa ka batan-on na nisulod sa White House, wala gani pagitae og ID. Nireklamo ka, ano man lagi gipasulod to siya? Mingon ka sa security service, katong batan-on anak manggud to ni Trump? Ha? Ka-unfair gud ana, anak man sad ko niya. Unsay nakalahi mga igsuon? Ikaw ni angkon lang ka na anak ka, pero kadto siya giangkon na anak sa Dios. Unsay diferensya? Ikaw kutubra sa pag-angkon, kutubra ka sa ulo, kutubra ka sa baba, apan sa tinud-anay wala kay relasyon. Ang usa giangkon ni Kristo, giangkon sa Dios na anak, ug naay tinud-anay na relasyon, dili lamang kahibalo kung dili sa adlaw-adlaw na paghigugma ug pagsilbi kang Kristo. Wala gani kay gugma tungod kay wala ka kailahan ni Kristo. Wala kay relasyon ni Kristo. Christianity is about love, relationship with Jesus Christ. Ana kay relasyon na naay gugma ni Kristo. Mao nay heart knowledge. Karon nganong nisulti ko na dili lamang basta relasyon, kundi relasyon na naay gugma. Gugma na relasyon. Pamati mo unsay gisulti sa James chapter 2 verse 19 atong basahon. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana, ug nagkurog sa kahadlok. Kung nagtuo ka na naay Dios, mansad ang demonyo, nagtuo man sad sila na naay Dios. Nagtuo man gani sila, nagkurog pa gani sila sa kahadlok diha sa Ginoo. Unsay pasabot ni ana? Ayaw ipanghinambog ang imong pagtuo sa Dios kay wala nay bili. Kung imong hinambog na daghang kang nahibaw-an sa Biblia, mas daghan nahibaw-an nimo ang demonyo, mas bright, mas smart nimo ang demonyo. Kabalo mo, ang demonyo nagkurog pagani. Nganuman, kabalo sila na hapit na ang paghusga sa Dios. Apan kita, kadaghanan sa mga tao, pila ka pasidaan sa Biblia, apan para nila, apan para sa kadaghanan, walay kamatuuran, walay pagkurog, walay kahadlok sa Dios. Mao bitaw, dili lamang kahibalo na kutob sa ulo, nagalakaw ba ka sa kahadlok ug gugma diha kang Kristo Jesus? Nganong ato man juning tun-an ang apostasiya? Kaning apostasy? Why do we study apostasy? Ang una, to understand the nature of true faith, aron masabtan nato ang kinaiyahan sa tinuod nga pagtuo. Nganuman, daghang kay mga tao sa simbahan ang wala nakabalo sa tinud-anay nga pagtuo. Ang kasagaran tao sa simbahan nakadungog sa mga awali na tuhuin ninyo si Kristo aron maluwas kamo para nila mao na siya. Sa ato nang basahon makita nato na siya sa Acts chapter 13 verse 31. Ug mo ni sulti diri, believe in the Lord Jesus and you will be saved. Tuhuin ninyo si Kristo aron maluwas mo. Mo na siya, pangutana, tinuod ba ni na promise sa Biblia na mutuo ka ni Kristo maluwas ka? Grabe ni siya ka tinuod.
balikon nako tinuod ni siya na kumutuo ka ni Kristo maluwas ka. Apan ang problema, nasabtan ba jud ba nato maayo kaning pulong na gisulti diri? Dili lamang ni siya kutob sa ngalan na pagtuo, kay bisan gani ang iglesia ni Kristo na reliyon ug daghan pang mga reliyon nagsalig man sad ni Kristo. Ang problema, nakasabot ba sila unsay pasabot ani believe in Jesus, to who is Jesus? Nasabtan ba jud nato nig maayo? Kaning tanyag na believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. To who is si Kristo aron maluwas ka. Dili taon na siya kutob lamang na believe, na kutob sa hunahuna. Ang tawag ana siya mga igsoon, heart knowledge, pagtuo na pakigrelasyon. Tagaan ta mo og example ha. Sa Acts chapter 19 verse 13 atong basahon. May pipila ka nagsuroy-suroy nga mga Hudiyo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila sa paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesus. Nigamit sila sa ngalan ni Kristo. Ilang gigamit pud sa mga nasudlan og demonyo. Mao ni ilang gigamit na formula. Atong basahon sa verse 13b ang sumpay. Mingon sila, sa ngalan ni Hesus nga giwali ni Pablo, gula diha. Mao ni ang ilang gisugilon sa mga nasudlan og demonyo. Nagatuo sila na naigahom sa ngalan ni Kristo. Busa gigamit nila ang ngalan ni Jesus sa pagpagawas sa nasaniban og demonyo. Unsa may nahitabo, ni patuo ba ang demonyo? Atong basahon ang bakta sa verse 15. Apan ang yawa miingon kanila, naakaila ako kang Jesus ug kang Pablo, apan kinsa man kamo? Unsay pasabot diri? Wala ko kaila ninyo, kinsa mamo. But pasabot mga igsoon, higalag amigo, dili ka pwede mo gamit sa ngalan ni Kristo kung wala kay relasyon niya. Pwede di ay namusulti ka, pasudla ko sa White House kay anak ko ni Trump. Pasudla ko sa Malacanang kay anak ko ni Bongbong Marcos. Uy, wala na siya ibili kung wala kay tinudanay na relasyon. Unsa may gahom sa mga pulis? Dili lang ang ilang badge. Kay masundog man na ang badge. Kung dili ang ilang tinudanay na relasyon, kung tinudanay ba sila na pulis, unsay relasyon nila sa gobyerno. Respetuhan nimo og sundon nimo ang sugo sa pulis kay gitagaan sila katungod sa pagpatunhay og kalinaw kahapsay sa komunidad. Kanang gahom gikan kana sa gobyerno tungod sa ilang relasyon sa gobyerno. Ikaw, makahimo og gamit sa ngalan ni Kristo kung naa kay relasyon ni Kristo. Tinuod na maluwas ka kung naa kay relasyon, that you believe in the Lord Jesus Christ, kung naa kay tinud-anay na relasyon, maluwas ka. Apan ang imong pagkabilib, kutob ra sa imong ulog pangunahuna, wala ka kasabot unsay pasabot niya na, wala kay gahom. Ang kadaugan sa kinabuhi, nagsugod ka na sa relasyon. Busa unsay nahitabo sa tao na nigamit sa ngalan ni Kristo, apan ang tinud-anay wala di sila'y relasyon ni Kristo. Verse 16. Ang tao nga giyawaan, mihasbag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan. Unsay nahitabo, gikulata silang tanan sa nayawaan. Ngano man, tungod kay wala man sila'y tinud-anay ni relasyon, wala sila'y gahom. Sama sa akong sulti ganiha, daghan kay mga pastor, mga leader, mga reliyon na nagwali sa ngalan ni Jesus. Ang Iglesia ni Kristo, ang Mormon, ang Jehovah's Witness, ug daghan pa kay mga mini na nagatudlo ni Kristo. Ang pangutana, ang Kristo ba na ilang giwali, mao ba na ang Kristo sa Biblia? Kanibiya sila magawali usab sa ngalan ni Kristo. Dawatan ninyo si Kristo aron maluwas kamo. Pero unsay sulti sa Biblia, ato ning basahon 2 Corinthians chapter 11 verse 4 atong basahon. Kay mudawat man dayon kamo niadtong muhana kaninyo nga nagwali og laing Hesus. Dali kay mo makadawat.
nga dili mao'y giwali namo ug gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat na ninyo. Unsay but pasabot ana kung kamo dali kayo mudawat sa mga wali na dili di ay ang tinud-anay na Hesukristo, makadawat sa mog lain na espiritu sa demonyo. Balik ta sa wali sa mga pastor na nagtudlo jud sa sakto. Dawatan ninyo si Kristo. Gamit pa jud ang Biblia. Ang iyang gitanyag kay ang Kristo jud sa Biblia. So karon atong sabton, unsay but pasabot diri sa Biblia na believe in the Lord Jesus Christ. Dili na siya basa-basa tuo lang ha. Sa Greek kaning believe is pistibo. Dili lamang ni basta tuo lang, kinahanglan makahatag ka aning tulo kabutang. Unsa ni siya? Wala ni nagpasabot na mituo ko na ay Ginoo. Dili lang na mao. Usa ni katawag sa tibuok kasing-kasing sa tulo ka mahinungdanon. Pagsalig, pagkamaunungon, loyalty, trust, loyalty, and offer yourself, pagtugyan, ngadto kang Hesus, isip mangluluwas o Ginoo. So, kinahanglan na kaning tulo ka ingredients, pagsalig, pagkamaunungon, ug pagtugyan. Tulo, importante ning tulo. Usahay mo gamit ko aning word kaning sa Bisaya na believe, tuhui, usay di ko ganahan ani na napulong tuhui. Mas nindot pa mo gamit og trust, kay saligi si Kristo kaysa tuhui, kay mas duol pa ni siya sa Greek na pistibo. Na ako'y natanaw mga igsuon sa Facebook, pipila ka tao, mga 15 na siguro ka tao na mga friends and families na excited kay na musakay aning dako kay na hot air balloon. Ang uban nagpa-picture pa sa dihang nisaka ng hot air balloon. Mga 200 feet pa lamang mga igsuon, nabugto kalit ang pisi sa balloon ug natagak silang tanan. Unsay nahitabo ato, wa na ko kabalo, pilay namatay ato. Pero unsay pasabot niya na, ayaw mo basta salig lang. Siguruha una na inyong gisaligan ang tinud-anay na Kristo na makita sa Biblia. Ikaduha, usa nimo ibutang ang tanan nimong pagsalig. Sabta una unsay gitanyag ni Kristo, kay dili na siya kasagara madunggan ako sa mga pastor na dawat ninyo si Kristo, pasayloon mo sa inyong sala, makaadto pa din mo sa langit. Murag gihimo niyo 2.5 si Kristo, gi-water down ninyo si Kristo, gihimo ninyo na 2.5 si Kristo, na kung mudawat mo ni Kristo, maangko ninyong bahandi kalipay diri sa kalibutan, ug makaadto pa jud ka sa langit. Kinsa may dili mo dawat ni ana? Sabta ninyong mga igsoon na tinuod makaadto ka sa langit, pero ang pagdawat dili na basta pagdawat. Ang pagdawat nakauban na og sakto na paghinulsol og pagtugyan sa imong kinabuhi, na dili na ikaw ang magbuot sa imong kinabuhi, kung dili si Kristo na imong Dios ug mangluluwas, na ikaw magalakaw sa iyang mga sugo. Mao kana ang love relationship, dili na basta pagtuo, pagkahibalo, nakutob lang sa hunahuna. Daghan kay mga pastor karon na muwali na dawatan ninyo si Kristo, mawagtang na inyong problema, mahayahay na mo, dili na mo magantos. Mga igsoon, dili na Kristo sa Biblia ang ilang giwali, gini na ang ilang gitanyag ninyo. Kinahanglan una masabtan nato maayo na ikaw sa imong kaugalingon ang tibuok nimong pagkatawo kay makasasala ug wala kay paglaom sa kaluwasan. Kinahanglan masabtan una nimo na ang Dios balaan sa tanan ug naay dakong kalagot kanimo tungod sa imong sala. Nilabihan ang iyang kalagot kanimo na andam siyang isugba ka didto sa impyerno hangtod sa kahangturan. O kanay pagkatinuod mga igsoon, ang problema sa daghang mga pastor karon kay nagapokus sa love, sa gugma ang ilang giwali, na ang Ginoo kuno gugma og maluluyon og andam kuno siyang mopasaylo sa sala. Lagi ang Ginoo lagi kay gugma apan ang iyang gugma dili taw na gugma na sama sa tao na sentimentalism, kung dili ang klase na gugma sa Ginoo kay gitawag na og holy love, balaan na gugma. Karon unsa may sangkap aning balaan na gugma sa Dios? Unsa may sangkap ani niya? Unsa may ingredients na to ani niya? Ang una,
kaning gugma sa Ginoo dili nimo tugot og sala. Pasabot diri, dili ka pwede mo salig kang Kristo na imong Diyos ug mangluluwas. Unya ang imong katuyuan day kay gihapon mo padayon sa sala. Ang tinuod na gugmay kay dili mo tugot sa sala, dili ka na mo patuyang sa sala. Na ako'y nadunggan na mga sinultihan sa bayot na pasagdihi lang gud mi, total wala man mi nakahatag og kasakit ninyo. Unsa? Una sa tanan, nagahatag mo og dakong kasakit sa Dios. Kung kamo tinud-anay nagugma sa inyong ginikanan, igsuon, paryente, inyong silingan, ang atong kasing-kasing unta nagadugo sa ilang kahintang na nagapadayon sa sala. Dili lang kay ila na nang tulubagon sa Ginoo, dili na mao. Busa, dili mo makasalig o makadawat kung mupadayon mo sa inyong sala. Dili na tinud-anay ang inyong pagdawat. Ikaduha, ang tinud-anay na gugma manalipod sa kadautan. Dili kay musulti na, pa, mugawas ko aning sexy na ako, nagisulob ha? Mubo kay na short. Ang amahan, magabantay in taon sa dignidad siyang mga anak na dili mabastos. Pa, mugawas ako kay magdisko ko. Ang amahan, magaprotektar siyang anak aron dili madisgrasya. Ang gugma dili kay okay anak tungod kay gipangga tika, gitugutan tika. Pa, palitira kog mahalon na bag, total birthday man nako. Intawon mga igsoon, ang amahan magaprotektar na dili mahimong materialism ang iyang anak. Ang amahan ug inahan dili na amigo, ginikanan kana sa panimalay tungod sa ilang dakong gugma sa ilang anak, ilang pagatudluan sa sakto, dili ilang tugutan na pamatasan, kinahanglan na'y pamatasan na na'y kahadlok sa Dios. Ang ikatulong sangkap sa tinud-anay na gugma, sa balaan na gugma, disiplina na naay kaluoy. Ang gugma dili lang kutob mutugot sa sala, dili lang matalipod sa kadautan, mo disiplina sa nisya. Kung ikaw ginikanan unya wala kay pagdisiplina sa imong mga anak, mahadlok ka mabunal kung makasala sila, nagpasabot na wala nimo seryosoha ang sala. Sa gibuhat sa Ginoo ni Adan ug iba, sa dihang nikaon sila sa ginadili na prutas, unsay nahitabo, namatay sila diha dayon sa espiritu ug kalag. Karon ang sangputanan sa sala kay kamatayon, busa naay kasakit ug nganong dili man nato bunalan aron masabtan nila nan dili tiaw ang sangputanan sa sala. Ang sala nagadala og sakit. Wala ko magsulti na bunalan nimo na mudugo nagmaayo kay child abuse na puna siya. Nabunali siya og sakto nang babati niya ang sakit. Dili sad para mapiang o mahospital kay dili na nagugma. Ug ikaw Kristohanon gani magapadayon ka sa sala, dili ka tinud-anay na Kristohanon. Mao ni akong gisulti sa akong anak. Gigamit ko sa Ginoo aron pagbunal kanimo. Ayaw hulata na mugamit ang Ginoo og laing tawo pagbunal kanimo. Ang ikaupat na sangkap sa tinud-anay na balaan na gugma, maglipay sa kamatuuran. Ang kalipay sa ginikanan na higugma siyang mga anak, kay sila nagalakaw sa kamatuuran. Nganong gastorya ko aning tanan, para inyong masabtan na ang Ginoo mahigugmaon. Apan ang gugma niya dili sama sa tawhanon na gugma. Gugma na naay kalagot sa sala. Busa, ang pagdawat ug pagsalig ug pagtugyan sa imong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nagpasabot usab kana na imong biyaan ang sala, kalagutan ang sala, patyon ang sala sa imong kinabuhi. Mao di ay sa kasagaran wali ni Kristo, wala siya magasulti na dawata ko. Wala na siya magsulti na dawata kung maglipay na mo, kung dili dawata ko. Pag hinulsol ka mo sa inyong sala, mas daghan pang wali ni Kristo mahitungod sa impyerno kaysa langit. Nga naman, kay ang tinuod na naghigugma, magapasidaan sa sangputanan sa sala. Nganong pag hinulsol man ang iyang perming gitanyag,
Kay grabe ang iyang gugma na dili siya ganahan na maadto tang tanan sa kalayo sa impyerno. Daghang mga tawo na musulti na nagatuo man ko ni Kristo, gidawat man ko na siya na akong mangluluwas ung Ginoo, busa luwas na ko. Uy, dili lang na basta-basta kami tuo lang kakutos sa pangunahuna, kung dili imong nasabtan kinsa si Jesus. Ha? The call to have faith in Jesus is not empty believism of the name itself, but a true result to trust the person behind the name. Dili na basa-basa na kutob lamang sa unahuna, kung dili personal ka na pakigrelasyon. Daghan biya mga pastor na nagwali og Jesus, basin dili na maang Jesus na gitudlo sa Biblia. Si Jesus na gitudlo sa Biblia, nagadumot sa sala. Si Jesus na gitudlo sa Biblia, puno sa Biblia, iyang gihalad iyang kinabuhi aron mamatay para sa atong sala. Busa kita pud atong ihalad ang atong kinabuhi sa gugma kaniya, sa pagkinabuhi pagkabalaan ug kalagot batok sa sala. Daw dili tawo na siya dawaton ako sa Jesus aron ako makapadayon sa akong gibati nan wala day nimo nasabti unsa ang tinud-anay na pagtuo. Karon balik ta sa pangutana, nganong ato man juning tun-an ang apostasiya? Unsa tong ang una? To understand the nature of true faith, aron natong masabtan ang kinaiyahan sa tinud-anay na pagtuo. Ikaduha, to examine your faith, sa pagsusi sa imong pagtuo. Una sa tanan, walay tinud-anay, pamati mo ha, walay tinud-anay na Kristohanon na mahagbong sa apostasiya. Mubiya gani ka sa imong pagtuo, kay wala nimo masabtan ang tinud-anay na pagtuo. Unsay gisulti sa Biblia? 1 John 2:19 atong basahon. Mibulag kanato kining mga tawhana, but pasabot ni Biya, kay dili man sila tinuod nga sapop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato, apan namiya man sila aron mailhan gayud nga dili sila kauban nato. Unsay bat pasabot? Nibiya sila sa simbahan, misalikway sila ni Hesus tungod kay sa sinugdanan, dili manggod sila tinud-anay na Kristohanon. Kay ang tinud-anay na Kristohanon nakabaton og gugma ni Kristo na dili mahulagway, dili jud na siya magasalikway ni Kristo bisan pa na niya ikamatay. Kay numdum lang ko mga igsoon ba sa kapanahunan ni Emperor Nero, katong evil na Emperor Nero sa Rome, na iyang gipalinya na ang mga Kristohanon at tubangan sa mga gutom na leon. Apan usa niya gipakaon sa leon, si Nero ni tanyag og kanang sulti na, kung isalikway lang ninyo si Kristo sa inyong kinabuhi, sa inyong baba, buhian dayon tamo. Apan kung dili gani, ipakaon tamo sa leon. Agoy mga igsoon, grabe biya na siya na tentasyon. Naliman mo ana, apan mga igsoon kabala mo, kasagaran sa mga Kristohanon, mas gipili pa nila na mamatay sa kasakit sa ngipon sa leon, kaysa maghatag og kasakit sa ngalan ni Kristo. Kita no, kasagaran nato sa yunon na nato ang pagpakasala. Pero ang tinud-anay na Kristohanon, masakit pa ang pagpakasala kaysa magpakasala diha sa Dios kaysa mamatay. Ang tinud-anay na Kristohanon, dili magasalikway ni Kristo. Busa, susiha ang inyong matag kasing-kasing kung kamo anaabagayod na naay relasyon na tinud-anay diha ni Kristo Jesus. Karon natong basahon ang 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Susiha ug hukmi ang inyong kagalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Klaro kay mga igsoon, giawhag kita sa pagsusig paghukom sa atong kagalingon kung kita nagkinabuhi ba sa pagtuo. Ayaw mo pagsalig na tinuod na jud ko na Kristohanon. Importante di ay na atong susihon gayud
Kung tinuod ba ni nga atong pagtuo, kung genuine ba ni nga atong faith, unsay nakalahi sa atong pagtuo kaysa mini na pagtuo. Ang uban reliyon kay pagtuo lamang sa reliyon. Kabalo mo sa Kristohanon, pagtuo ganay ni Kristo, unsay pasabot niya na personal. Nagkinabuhi ka ba na naay personal na panag-uban ni Kristo? Para atong masabtan, no, itandi na to ang relasyon ni Kristo sama sa relasyon sa managtiayon. Naay mga marka, tanawa ni isusiha inyong kagalingon kung naa ba ni kaning mga marka kay tinud-anay ang imong relasyon. Una sa tanan, ang managtiayon unsay una, naay gitawag unsay ilahanan, na sila duol sa usag-usa sa managtiayon. Naslay gitawag og daily communication and devotion. Ako langag N. Adlaw-adlaw na komunikasyon og debosyon. Permili sila magastorya sa usag-usa, magtabi sila permi, dili gani sila magtabi sa usag-usa na problema sa ilang relasyon, Maupod ang imong relasyon diha sa Dios. Ang pag-ampo panagstorya sa Ginoo adlaw-adlaw sa debosyon sa iyang pulong usa kini kadakong ilhanan na ikaw anak sa Dios kaning pag-ampo. Na kay kauhaw ug kagutom sa panagtabi diha sa Ginoo ug paminaw sa iyang pulong. Ikaduha natin mailhan. Covenant of faithfulness, pakigsaad sa pagkamatinud-anon. Diri punta sa managtiayon, ang managtiayon na ay gitawag og covenant, panagsabot na pagkamatinud-anon sa usag-usa na dili mo duwa sa uban, na dili mo biya sa bisag unsang sitwasyon anaaman sa kalisdanan, unsang sitwasyon anaaman sa kalisod, kadagaya, kahimsog, kasakit, magtinabangay, maginunungay sa matag usa kabahin sa atong relasyon sa Dios. Maupod na anatay kasabutan unsa man na siya na si Kristo imong mangluluwas og Dios but pasabot devoted kaniya, na siya musunod ka sa tanan yang sugod na walay pili ug sa kaniya na magpaubos, dili lang kay piliun nimo ang imong gusto sundon. Ang ikatulo na angay natong susihon kung tinud-anay ba atong relasyon diha ni Kristo, sacrificial love and obedience. Sakripisyo nga gugma ug pagkamatinumanon. Unsay pasabot ana dirita sa relasyon sa managtiayon. Ana kay kalipay sa pagsunod sa imong bana, mga asawa. Kamo ginikanan, dili lang kamo ginikanan, mumatamog sayo para magpreparar sa inyong mga anak padung sa eskwela, mandamog pamahaw sa inyong mga anak ug sa inyong mga bana. Kahuman limpyo permi sa balay, labadayon, trabaho pa jud. Ang amahan sa sulod, musulod din sa trabaho, giniguli balik sa balay, magpreparar aron magtudlo og Bible study sa pamilya. Kaning tanan lagi kahago sa lawas ni dili ni sayon. Pero dili ta mo reklamo kay ato ning obligasyon. Dili lamang obligasyon tungod kay gigugma nato ang atong pamilya. Maupod ang atong pagsunod sa Dios. Imo kanang obligasyon. Dili lamang obligasyon ang pagsunod tungod kay gigugma nato ang Dios. Wala gani kay gugma sa pagsunod sa pulong tungod kay dili ka anak sa Dios. Bugat gani ang pagsunod sa iyang pulong tungod kay wala kay relasyon sa Dios. Busa susiha ang imong kagalingon kung anaa ba kaning tulo ka timiahilhan. Daily communication and devotion, covenant of faithfulness ay katulo, sacrificial love and obedience. Mao ni ang rason sa daghan ni biya sa ilang pagtuo kaysa sinugdan, dili man ka tinuod ang ilang pagtuo, dili man tinud-anay ang ilang pagtuo. Karon baliko na to nganong magtuunta sa apostasiya aron masabtan nato ang kinaiyahan sa tinuod nga pagtuo. Ikaduha, sa pagsusi sa imong pagtuo. Og diri na ta sa ikatulo, to walk by faith through God's grace. Paglakaw sa pagtuo, pinaagi sa grasya sa Dios.
Kani bitaw mga igsuono, permi ko ni gibalik-balik kay labihan kay ni kay importante kay daghan kayo mga ngilngig na mga theologian. Kinsa ninyo ang nakapamati ni Francis Chan, Sam Shamoun. Kung kamo nakapamati ani ilang mga wali, makasulti ka na hilabihan ni ka mga utakan ning mga tawhana. Daghan kong nakatunan ani nila apan nay gamay na party sa ilang doktrina da dili jud nako matulon na dili ko sang-ayon kay kaning gamay na party perti ni kadako tungod kay haligi kini sa atong pagtuo, mahitungod kini sa grasya sa Dios. Daghan kay mga Kristohanon na wala masayod unsa ni kamahinungdanon ang grasya. Ang grasya sa Dios mao kana ang sentro sa atong pagtuo. Kung atong pangutan-on unsay basihanan sa atong kaluwasan, grasya ba sa Dios o imong paningkamot? Kamo na nagatuon sa Biblia, kabalo ko na abti kay mo mutubag, grasya sa Dios. Ug sakto na siya natubag, apan ang kasagaran natong tan-aw sa grasya sa Dios kutob ra taon ni ana. Wala ba mo nasayod? Wala ba ta kasabot na ang grasya sa Dios wala muhunong sa matag adlaw, sa matag minuto, sa matag segundo? Nanginanglan ta sa matag segundo sa tanan momento sa tong kinabuhi sa grasya sa Dios. Murabag ang pananaw nato sa grasya sa Dios kay kutob ra sa sinugdanan nagiluwas ta. Nisalig ka, nagiluwas ka sa Ginoo tungod siyang grasya. Panuhuman ni ana, nagtuo ka na sa imong kusog ug ang paglakaw isip Kristohanon, ha? Di ba permi man kung nagawali kaninyo na likayin ang kinaiya sa pagpakaron ingnon sa English pa, hypocrisy. Kasagaran nato magunahuna na wala tay labot niini kay para rani sa mga dili Kristohanon kani mga hipokrito. Nagtuto sa katong kagalingon na dili ta hipokrito. Nasulod sa simbahan, nagpakaron ingnon na wala tay labot niana. Wala ba mo kabalo? Pamati mo ha na ang tawag sa pagbantay sa kinaiya na pagpakaron ingnon dili lamang kini para sa mga dili Kristohanon. Kung dili apil pod ang mga Kristohanon, ang wali ni Kristo mahitungod sa pagpakaron ingnon para kini sa tanan. Pamati mo, kitang tanan hipokrito. Walay mapili nato. Ikaw ug ako hipokrito. Ha? Kristohanon ka man o dili Kristohanon, kitang tanan hipokrito, pareho tang tanan. Ngano man, pamati mo ha, nagasulti ang Biblia sa Romans 3:23. Nakasala ang tanan, sa gisulti diri, og nahilayo sa himaya sa Dios. Pangutana, nakasala ba ang tanan? Kitang tanan walay mapili, nakasala. Pangutana, sa dihang giluwas na ka ni Kristo og nahimo na kang Kristohanon, niundang ba ka pagpakasala? Wala nagpasabot na ni Kristohanon nakawala na kay sala o nihunong naka sa pagpakasala. Kinsa man ninyo ang perpekto nakatuman sa sugo sa Dios, walay bisan usa kanato. So technically, kitang tanan hipokrito gyapon ta. Pangutana, di ba ang sala diri gisulti diri na mo'y hinungdan nganong nahilayo ta sa himaya sa Dios? Karon Kristohanon nakasala gyapon ka. Karon nahilayo ba ka sa himaya sa Dios? Di ba ang sala mo hinungdan na nakapahilayo sa tanang tao diha sa Dios? Bisan tuod Kristohanon na ta, padayon gyapong nakasala ta, but pasabot na hilayo ba ta sa himaya sa Dios? Dili na siya mao. Bisan tuod nakasala gyapon ta, ang himaya sa Dios wala na hilayo nato. Bisan tuod nakasala gyapon ta, ngano man, grasya sa Dios. Ang nakalahi sa Kristohanon kaysa dili Kristohanon, kay sila nagapadayon sa sala ug nahilayo sa grasya sa Dios, sa himaya sa Dios. Kitang Kristohanon nakasala gyapon ta, apan nagpabilin ang himaya sa Dios. Nganuman, tungod sa grasya sa Dios. But ba pasabot na magpakasala na lang ta kay Kristohanon man ta? Dili oy. Kay bisan dili mahilayo ang himaya sa Dios, tungod kay giluwas na ka, ang fellowship, ang intimacy sa inyong panag-uban sa Dios ang makahilayo nimo sa imong sala.
ug diha ang tinud-anay na Kristohanon mobati og kaguol. Ang ilhanan sa tinud-anay na Kristohanon dili ang pagkaperpekto o walay sala, kung dili ang pagbati sa kaguol na siya nakasala diha sa Ginoo. Ang tawo na mubati og kalipay sa pagpakasala, ti mailhan ka na wala siya'y relasyon diha sa Ginoo. Ang Kristohanon makasala man gihapon, apan masulubon tungod kay nakahatag siya og kasakit siyang Ginoo na iyang gihigugma. Nahilayo siya dili sa himaya, kung dili sa intimacy ang kasuod sa panag-uban. Unsay pasabot niya na? Pag kinabuhi na naay pagpaubos, tungod kay sa adlaw-adlaw kita nagpuyo diha sa grasya sa Dios. Pabilintang hipokrito, walay nakapasar sa standard sa Ginoo. Maunang atong pag-ampo sa matag adlaw na hinay-hinay kuhaon ng atong pagkahipokrito. Tinuod na gigamit na ta sa Ginoo sa pagsangyaw sa maayong balita, ug ang atong gikundina ang sala. Apan ayaw kalinti na kita usab pariha, makasasala tang tanan. Ang diferensya lang kay kita naa sa grasya sa Dios. Ang maayong balita mao ang pagsangyaw sa grasya sa Dios. Kadto nila na andam magpaubos, magpakaluoy, magbasol ug itugyan ang ilang kinabuhi sa Dios aron sila mabasbasan sa grasya sa Dios sama kanato. Balikon ako ha, walay tawo na makapasar sa standard sa Ginoo, makristohanon man ong dili. Ang nakalahi lang sa Kristohanon kay kita gikarga sa grasya sa Dios. Busa labi kaayo ni kay importante na musalig ta sa grasya sa Dios, dili sa atong kusog. Ang tawo na mupadayon nagalakaw siyang kusog aron kuno mahimaya ang Dios, dili madugay, mahagbong jud siya aning apostasiya. Kainumdum lang ko sa kinabuhi ni Martin Luther. Kinsa man ni si Martin Luther, kinsay nakadungog ninyo ni Martin Luther. Gitawag ni siya og amahan sa mga protestante. Nganuman kay siya ang una na niprotesta sa mga tudlo sa Katoliko, sa Romana Katoliko. Sa sinugdan usa ni siya kamungha, kani si Martin Luther, usa ni siya ka monk sa Katoliko. Hilabihan ni siya legalistic. Kapila ni siya muampo sa usa ka adlaw. Kapila ni siya magpasting sa usa ka semana. Kanunay gayud ni siya muampo na sa kanunay matag adlaw mukabat gud og 6 ka oras. Nan, kinsa man ninyo ang mugahin og ampo matag adlaw og 6 ka oras be? Mangumpisal ni siya permi siyang sala sobrahan. Ang iyang pangumpisal na nireklamo ng ubang pari niya kay gikapoy pamati siyang pangumpisal. Nahigayon na niampo siya sa nagaluhod sa Escala Sancta, kaning gitawag og Holy Stairs na taas kayo na ang nahagdanan. Mauni ang iyang gisulti sa iyang kaugalingon sa iyang gisulat. If ever a monk got to heaven by monkery, it was I. Sabot pasabot anak niya. Ingon siya, kung ang usa ka mungha makasulod, pinaagi siyang pagkarelyoso, wala na'y lain kung dili ako. Sa ato pa, grabe jud kaayo ang iyang pagkarelyoso. Nganong iya maning gibuhat? Nagtuo siya na pinaagi siyang kaugalingong kusog. Nagtuo siya na pinaagi ani makahatag siya himaya sa Dios. Unsay nahitabo mga igsuon? Sa wala madugay gikapoy siya og nadismayado siya kay bisag unsa niyang paningkamot sulod siyang kasing-kasing dili jud makuha ang pagkundina sa iyang konsensya. Busa niabot jud ang panahon na nasuko na noon siya sa Ginoo.
Paminaw niya, imposible kayong makahatag og pahimuot sa Ginoo nga naman. Paminaw niya, wala dawatang niyang mga pag-antos ug padayon siyang gikundina sa iyang konsensya. Wala siya'y kalipay, wala siya'y kalinaw, napuno ang iyang kasing-kasing sa kahadlok na kung mamatay siya, hagbong lang gihapon ang iyang kalag sa impyerno. Kay nasayod siya na wala gihapon gidawat sa Dios ang iyang kahago ug pag-antos. Nahimo siyang dismayado ug naglagot na nun siya sa Ginoo. Paminaw niya, walay tawo sa tibok kalibutan na makapasar sa standard sa Ginoo. Kabalo mo, sakto siya. Paminaw niya, walay pulos ang paghago na manilbi sa Dios, kay dili lang gihapon dawaton sa Ginoo ang iyang panilbi. Karon, usa ka adlaw ni ana na nagbasa siya sa Bible, nabasahan niya ang Romans 1:17. Unsay gisulti siyang sa Romans 1:17? Ingon diri, the righteous shall live by faith. Ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Sa pagkabasa niya aning bersikulo, naablihan ang iyang hunahuna ug iyang nasabtan unsay pasabot sa grasya. Pangutana, kamo, nakasabot mo aning Romans 1:17. Wala gani mo kasabot ani, nan kamo nagkinabuhi gyapon sa inyong kusog. Ug moabot ang panahon, kapuyon mo ug mahagbong mo sa apostasiya, mubiya mo. Mubiya mo. Daghan na kay kog nahibaw-an ng mga Kristohanon kuno sa una, na wala na nagalakaw isip Kristohanon. Mga suod kuni na mga kauban sa una sa simbahan, ug karon wala na sila'y panahon sa Ginoo. Unsay nahitabo? Sa una, aktibo kayo sa simbahan, permikuyog sa fellowship ug uban mga kalihukan sa simbahan. Apan sa kadugayon, wala na laing prioridad. Ngano man ni? Wala kasabot sa Romans 1:17. Kaning Romans 1:17, mga igsuon, pamati mo ha, ang pasabot diri, aron ka mahimong matarong ug para dili ka makonbiktar pirmi sa imong konsensya, ayaw salig sa imong kusog. Dili ka makahimo og himaya sa Dios pinaagi sa imong maayong binuhatan. Ang standard sa Ginoo, kabalo mo unsa? Perfection. Busa ang gipangayo sa Ginoo na kwalifikasyon, perfection. Ang problema, walay bisan usa ka nato na perpekto. Bisag unsa pala katarong ang imong pananaw na mayong buhat, dili gyapon nakapasar sa iya sa atong Ginoo. Para sa Ginoo, tanan buhat na mga sakripisyo ug pag-antos, wala kanay bili. Dili ka kwalipikado na makahatag himaya kaniya. Para atong mas masabtan kay nundom mo unsay sulti ni Ginoong Hesus mahitungod kang John the Baptist, kang Juan Bautista, para ato yung masabtan. Atong basahon ni sa Matthew 11:11. Mao ni sulti ni Ginoong Hesus kang Juan Bautista, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, wala pa gipanganak sa mga babae na mitungha na labaw pa kang Juan Bautista. Ningon diri si Hesus na wala kunoy makalabaw pa ni Juan Bautista. Grabe si Juan Bautista nga naman. Bisan pa ang mga inilan ng mga propeta sama nila Moses, Daniel ug Isaiah, wala nakalabaw kang Juan Bautista. Unsay pasabot ni Kristo diri? Naghisgot si Ginoong Hesus sa titulo o papel ni Juan. Unsay pasabot? Naghisgot si Kristo unsay papel, unsay trabaho ni Juan Bautista na grabe man kabugat o grabe man ka importante kaysa uban. Kibalo mo unsay trabaho ni Juan na grabe ang iyang kabugaton sa iyang papel na walay makalabaw kaniya, ang pagdeklara na hapit na moabot si Ginoong Hesus. Naghisgot si Ginoong Hesus sa katakos sa trabaho ni Juan. Karon, unsa may sulti ni Juan Bautista, may tungod kang Ginoong Hesus. Makita sa nato ni siya sa John chapter 1 verse 27. Atong basahon. Siya, mo ni sulti ni Juan diha kang Kristo, siya nga moabot sunod kanako, kang
kinsa ako dili takos. Paminawa ha? Dili takos bisan sa paghubad sa higot sa iyang sandal. Kita mo sa inyo iyang sa higot sa iyang chinilas. Unsay pasabot diri? Bisag unsa ka pa kadako ang imong titulo o papel aning kalibutana. Mahari ka man, presidente ka man, o pinakangilngig ka man na propeta aning kalibutana, dili gyapon ka kapasar sa standard sa Ginoo, gawas sa iyang grasya. Ang sulti ni Juan diri, bisan pa ang paghubad sa sinta sa chinilas ni Ginoong Hesus, dili siya takos, dili siya kwalipikado, ug nganong nakahimo man siya aning papel, gitagaan man siya papel, dili tungod siyang kusog, tungod kana kabalo si Juan na nanilbi lamang siya tungod sa grasya sa Dios. Maupod ta, manilbi ta na naipanghuna-huna na kining tanan grasya sa Dios. Dawaton ng imong panilbi sa Ginoo, nahumot na pagsimba kung ang imong panilbi dili sa imong kusog, kung dili sa grasya sa Dios. Makahimo kag silbi tungod kay ang dugo ni Kristo nagahinlo sa imong sala. Gidawat ang imong panilbi tungod kay balaang espiritu ang nagalihok kanimo, dili imong kusog. Ako nagawali kaninyo, kabalo ko na gidawat ni Hesus ang akong panilbi kaniya, dili tungod kay angayan ko, tungod kay iya kong gitagaan o grasya sa pagwali. Dili sa akong kusog ang mukumbiktar kaninyo, kung dili ang balaang espiritu na nagalihok kanako. Mahimo lamang akong mahimuton at tubangan sa Ginoo kung ako nagalakaw diha sa grasya sa Dios. Sa matag adlaw, sa matag minuto, sa matag momento sa atong kinabuhi, atong ihatag, atong hunahunaon ng atong panilbi pinaagi sa grasya sa Dios. Pamati mo ha, walay bisan usa ka nato na angayan, bisan usa ka segundo aning oras nato, aning kinabuhi nato diri sa kalibutan. Hinulaman ra nato ni sa Ginoo ang tanan. Pangutana, sa kahugaw sa kalibutan, ug sa pagkabalaan sa Dios, nganong wala pa man niya hutda ug patay ang tanang katawhan sa kalibutan? Kabalo mo ngano? Tungod ka na sa grasya sa Dios. Nan pangutana ang imong kaugalingon. Bisag ikaw Kristohanon ka na, nganong naginhawa pa man ka? Nganong ni mataman lang gihapon ka karong adlaw? Ang imong oras hinulaman ka na sa Dios, nagalakaw ta sa grasya sa Dios, ug kung wala pa dugay ratang gikilatan sa Ginoo. Grasya ka na sa Dios nganong naginawa pa ta. Grasya ka na sa Dios nganong nagalakaw pa ta. Busa ang tanan natong panilbi kaniya, grasya lang gihapon. Sama sa konsulti ganiha, daghan kay kong mga kaila sa una sa simbahan, subo nga akong kasing-kasing, sa wala madugay may biya silang pagtuo. Murag wala lang. Ngano kaha, walay paghatag og bilis sa grasya sa Dios. Wala kasabot sa grasya sa Dios. Wala ba sila nasayod na gipaagas ni Ginoong Hesus ang iyang balaang dugo diha sa krus aron lamang maluwas ka, bisag ikaw dili angayan? Grasya ka na, ug imo lang dali-dali sayon-sayonon ug sa likway ang iyang grasya. Apostasy is a willful and deliberate insult to the grace of God. Ang apostasiya usa ka na katinuyo ug hilabihan nga pag-insulto sa grasya sa Dios. Unsay sulti sa Biblia mahitungod sa apostasy? Hebrews chapter 10 verse 29. Aminawan ninyo ha? Unsa pa ka kalabi kabugat? Inundumin ninyo ha? Labi kuno kabugat ang silot sa imong huna-huna ang katakos kaniya, nga nagyatak sa anak sa Dios. Katukunong apostasiya, giyatakan
ang anak sa Dios, si Kristo iyang giyatakan. Dili lamang niya ginsulto, iyang giyatakan ug nag-isip nga mahugaw ang iyang dugo. Sayon lang niya ang dugo. Sa pakigsaad diin siya gibalaan o kung sa gisulti diri nag-insulto sa espiritu sa grasya. Iyang insulto si Kristo, iyang gibaybiay ang dugo ni Kristo ug iya pong ginsulto ang balaang espiritu. Grabe no? Grabe ni kabugat ang sala sa apostasiya mga igsoon. Ang tawo na nahulog sa apostasiya tungod kana kay sa sinugdan walay gugma sa iyang kasing-kasing. Murabag si Judas, kay nung dumo ni Judas na traidor ni Jesus, nanilbi kuyog uban sa mga disipulo, tulo ka tuig, naminaw sa tudlo ni Kristo, tulo ka tuig uban sa disipulo. Nakakita sa daghang mga milagro ni Kristo uban sa mga disipulo. Nagwali usab uban sa mga disipulo. Nagpagula og mga demonyo, katong nasudlan og mga demonyo, nagpagawas pud siya ug nagahimo og daghan milagro uban sa mga disipulo. Apan ang kasing-kasing walay gugma. Apan ang iyang kasing-kasing walay gugma dili sama sa uban disipulo. Wala niya masayri ang kahulugan sa grasya na siya gipili na mahimong disipulo tungod sa grasya sa Dios. Apan iyang gipili na yatakan si Kristo, ang dugo ni Kristo, ug iyang gisulto ang balaang espiritu. Unsay sulti sa Biblia mahitungod kang Judas, mo ni sulti ni Jesus. Apan alaot si Judas nga nagbudhi sa anak sa tao, na nagtraidor kang Hesukristo, maayo palang unta wala siya matawo. Grabe no, pagkasultiha. Maayo ra unta na wala siya matawo. Grabe, kay imong GBI mao kana ang apostasiya mga igsuon. Sala kana sama ni Judas, ug sama ni Judas may paunta na wala ka gipakatao. Pangutana, nganong alaot man kadtong nahulog sa apostasiya? Nganong mas maayo pa man nilan ang wala mataw aning kalibutana? Kabalo mo ngano? Hebrews chapter 10 verse 26. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala kun tuyuon gayud nato ang pagpakasala human kita makahibalo sa kamatuoran. Unsay pasabot diri? Kung tuyuon kuno nimo ang padayon sa pagpakasala, but pasabot bisag imo nang nadunggan ang mensahe sa mayong balita, bisag ikaw nakadungog sa pulong sa Dios, ug bisan pa niini ikaw nagapili gayud na yatakan si Kristo Jesus ug insultuhon ang iyang dugo ug ingon diri, nga naman, wala na'y sakripisyong nabilin. Wala na. Imposible na kang maluwas. Gawas na lamang jud kung grasyahan pa ka sa Ginoo, kaluyan pa. Pero wala na jud. Lisod na jud kayo. Ug nganong isulti man diri, kung tuyuon gayud nato ang pagpakasala. But pasabot, kitang tanan, walay exempted. Unsay pasabot diri? Na pwede kita na kuanpod maapostasiya, mahagbong sa apostasiya, kay kitang tanan man, nato man, ang tawo gani mga igsuon. Namubiya siyang pagtuo, dili ka na Kristohanon. Piki ka na Kristohanon. Apan nganong gasulti man diri na nato, but pasabot apilta, aron kitang tanan magbantay, ug magasusi kung ngatong pagtuo, tinud-anay pagayon. Nganong kitang tanan magbantay man jud, kaysa dihang mahabong ka sa apostasiya, imposible na kang maluwas. Nganuman, ang kaluwasan naa sa pagsalig sa dugo. Apan imong giisip ang dugo ni Kristo na walay bili. Imong ginsulto ang grasya sa balaang espiritu. Kinsa pa may muabli sa imong kasing-kasing, aron ka makasabot sa iyang grasya, ug unya imo nanong ginsulto ang balaang espiritu. Unsa pa may nabilin na paglaom? Unsa pa'y nabilin? Unsa gisulti diri sa verse 27? Ang nahibilin hinon, mauna lang ang
hadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabagis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Kapalo mo mga igsoon. Sayunon lang ni nila og paminaw katong mga kauban sa una na nibiya silang pagtuo. Sayunon na jud nila. Wala jud taon sila kahadlok. Sige sulti diri ang hukom na mabangis na kalayo nagiandam sa nagatraidor kang Hesus. Unsa pay nabilin mga igsoon ang kabangis ang kainiton sa impyerno. Unsa gisulti sa verse 31? It is terrifying to fall into the hands of the living God. Sa binisaya na hubad, makalilisang nga butang ang mahulog sa mga kamot sa buhi nga Diyos. Mga igsoon, nakasulay na mo og paso. Kanang napaso og plansa. Kanang napaso og binukal na tubig. Ang isa sa pinakasakit na kondisyon kaning masunog, unya mo survive. Hilabihan dyo na kapait kay dili mahulagway ang sakit na bation sa pasyente kay nakasulay dyo ko ana na bata pa na babae na nasunog ang lawas niya. Pertidyong luuya mga igsoon. Nan, pamalandungi ang nagdilaab na impyerno sa walay kahangturan na kasakit. Masabtan unta nato na dili nato sayon-sayonon ang Ginoo na magalakaw unta ta na naay kahadlok sa Dios. Mga igsoon, higala og amigo diha ni Kristo Jesus, dili na sad nato mahuman ang atong pagtulunan karon. Nang hinaot ko na padayon mo magasunod ning labing importante na pagtulunan mahitungod sa apostasiya. Ato ning ipadayon sa sunod natong kita, magampo kita labing gamhanang Dios, among Amahan sa langit. Amahan ko nasayod ikaw, unsa kahadlok ang mahagbong sa imong mga kamot, Amahan, ang mahagbong sa apostasiya. Amahan, nagaanta nimo kami grasya, kami tanan, ubana nagapaminaw sa imong mga pulong karon na tagaanta nimo, Amahan, ug panabot. Maablihan unta nimo ang matag kasing-kasing ug gunahuna aron masabtan namo ang kahugaw sa sala, ang imong kalagot batok sa sala, aron kami magabantay ug magamping sa panilbi na naay kahadlok ug paghigugma diha kanimo. Labing gamhanang Dios, tabangi unta mi, kaluy unta mi, Amahan, namong masabtan si kinsa ka ang imong pagkabalaan. Dalaygon ang imong ngalan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. May ngadlaw mga igsoon, higala ug amigo di ni Kristo Jesus.